Praise God, dalaygon ang Diyos niya kagabiyon mga igsoon. Salamat sa Diyos ning atong kinabuhi nga siya nagalugway sa matubos sa kanato nga nagahatag kanato sa piskay nga kinabuhi, piskay nga panglawas. Tungod kay ang Diyos mo'y nagapanalangin kanato nga layo gikan sa tanang dagway sa kadautan, disgrasya, mga katalagman o sa tanang klaseng balatian. O dalaygon usab ang Dios kanato nga siya nagasangkap kanato sa tibok adlaw sa atong kinabuhi, nga siya nagauban sa tanan natong mga bulaton, nagauban sa tanan natong mga lakaw sa bisan asa kita naabot sa asang dapit. Siya ang nagabantay kanato. So salamat sa Ginoo ning kagabion mga igsoon, tungod kay ang Dios sa kanunay nagauban o nagapanalangin kanatong tanan. Maayo kay siya nga atong Dios nga atong gialagaran. Kay nagaingon ang Biblia, wala na laing maayo gawas lamang kaniya. So mao ni mga igsoon nga ang nakahimo sa kaayo sa Dios dinhi sa matag usa kanato, tungod kay ang Dios nagahatag og pagbangga alang siya mga katawhan. So ning kagabiyon mga igsoon, anya na sa bako nagmakiginabi kaninyo. Tuguti sa pipila ka gutlo nga ako makiginabi ug kamo muduyog usab diri kanako, ingon nga magahiskot kita sa pulong sa Dios. Tungod kay mao man kini ang atong gikinahanglan sa atong kinabuhi, ug mausab kini ang gikinahanglan sa espirituhanong kalanon. Nga diin kita mahimong mabuhi at ubangan sa Dios. Kay daghan karon ang patay at ubangan sa Dios mga igsoon, tungod kay wala nila hatagi og bili ang maong pulong sa Dios, ug wala nila ilha ug wala sila mag-ila nga dunay Dios nga tag-iya ning tanang butang, magbubuhat sa tanang butang ug magbubuot sa tanang butang. Tanang butang nato makita, ug usa lamang kabutang nga dili makabuot ang Dios kani kay ang tao gibuhat sa Dios nga dunay free will, moral agent. So dunay kagawasan nga mopili gikan sa iyahang pagbulutan. Sama sa tao nga gibutang ngadto sa Dios sa garden sa Eden, nga gibuhat sa Dios sama siyang dagway, o gipurma sa Dios ang tao o gisadyang gihuypa niya ang buho sa iyang ilong, nahimo siyang tao nga may agalag nga may kinabuhi. O sa nakita sa Dios nga siya gibutang ngadto sa iyang paraiso, o gihatagan siya katungod sa pagdomain or dominion sa tanang matang ug sa tanang butang diya sa maong dinhi sa kalibutan. Siya ang nagahimog pangalan sa tanang mga butang, sa tanang mga hayop, or sa tanang matang sa kahoy, sa tanang matang sa balili o unsa. Mao na nga nakita sa Dios nga ang tao nagmasulubon o gihatagan siya, gipakatulog siya. Mao tay first nga gihimo nga major operation nga gikuhaan sa Dios, gipakatulog sa Dios ang tao, gikuhaan siya gusto o gihimo na usab nga laing persona nga mao ang babae. So sa dihang nahimo og gihatagan siya og katabang kaabag sa kinabuhi nga mao ang babae. So sa dihang gipapuyo sila dito sa paraiso, gidid-an sila sa Dios nga dili mukaon sa kahoy, sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo og dautan. That's why nagingon ang Dios nga makakaon kamo tanan except lang sa maong bunga sa pag-ila sa maayo og sa dautan. So sa dihang nawtintal ang babae, ang Dios wala gyud makahimo sa pagpugong kaniya. Nga tungod kay ang tao gibuhat man nga dunay kagawasan sa pagpili sa iyang kabubuton. Mao lang nga ang gikinahanglan sa Dios nga ang tao sa kinabubuton gayon
magabuhat sumala sa kabubuton sa Dios pinaagi sa pagbuhat diha sa gugma. Kay doon na usay daghan nga nagabuhat sa kabubuton sa Dios apan dili pinaagi sa gugma kundi pinaagi sa iyang kinaugalingon lamang nga kabubuton nga diha sa pagpakita nga aron sa pagpaila sa iyang kaugalingon nga siya usa ka tawo nga Dios don. Ingon ni ana ang ginganlan ni Ginoong Hesus nga mga maot diya sa Biblia, diya sa four gospels naa na sila diha makita mga maot kanang mga tawo nga eskriba ug parisiyo mo ngano kay nagabuhat sila, matarong sila tan-awon sa tao, balaan sila tan-awon sa tao apan nganong ginganlan silang mga maot tungod kay dunot ang ilang kasing-kasing. Sa outward appearance makita sila nga sila balaan tan-awon apan deep inside sa ilang kasing-kasing hugaw ang ilang kasing-kasing. Mao ni mga igsoon nga ang gipangita sa Dios, ang gikinahanglan sa Dios nga magakaduyog ka ng imong kinabubuton nga mag-alagad sa Dios uban ang gugma. Kay kun bisan pa og imong buhaton mo adto ka sa balay tigumanan sa buntag sayo o muli ka hapon na tungod kay nagbuhat ka sa imong bulaton apan walay gugma dili gyapon kana pagadawaton sa Dios. Mao na nagaingon ang Biblia nga bisan pag ihatag nimo imong kaugalingon, bisan pag itagod-taguron ang imong kaugalingon ihatag ngadto sa mga katawo apan walay gugma kana dili gayon magpulos. Mao ni mga igsoon nga atong kinahanglan nga atong hatagag dakong pagtagad ang atong pag-alagad sa Dios. Nga gikinahanglan usab nato gayon nga sa uban sa atong pagsabot, uban sa atong pagpaningkamot, uban sa atong pagbuhat, kinahanglan nga magabuhat kita uban diya sa gugma. Nganuman tungod kay ang gugma mao kana ang magabugkos ngadto sa hingpit nga pagkaangay. Mao ni mga igsoon nga nganuman nga ang gugma may mo nagabugkos atong hinumduman mga igsoon kung walay gugma walay kalinga. Atong hinumduman kung kinsa ang gugma mao ang Dios. Ang Dios gugma. That's why gikinahanglan usab kanato nga magabalos usab kita diha sa atong gugma ngadto sa Dios. So kagabi mga igsoon nagahisgot kita may tungod sa mao katong qualification, some qualification of how to become a good steward. So nagahisgot kita niadtong mga tawo nga kinahanglan gayon ga ikaw pagipelan kinahanglan nga ikaw matinud-anon, kinahanglan nga magpakita ka nga ikaw matinud-anon, honest, at kasaligan. Kay kung dili ka matinud-anon ug dili ka faithful sa imong kinabuhi ngadto sa imong agalon, dili gud ikaw hatagan sa kagayunan nga ikaw pagasaligan sa mga butang nga isalig diya kanimo. Og usab atong gisgutan ang ikaduha mao ang teachable. Teachable mo nga ang tao nga willing nga makakaton og willing mo dawat kung siya pagatudloan. Kinahanglan nga ang matag usa magadawat kung unsay itudlo nga labing maayo alang sa imong kinabuhi. Unsay mga labing maayong butang nga angay nimo i-aplikar sa imong kinabuhi, mao kana ang gikinahanglan kanimo. Nganuman kay kun walay magatudlo, walay makakaton. Mao ni mga igsoon, kun walay magtutudlo, walay magkakaton,
Nga naman, bisan pag kanang computer, kaning cellphone, bisan pa og na kay bagong computer, kung walay magtudlo nimo unsaon sa pag-operate ni ana, unsaon sa pag-assemble ni ana, unsaon nga ikaw makagamit niya na og dili katudloan, ang imong butang dili magmapuslanon diya kanimo. Ingon usab ni ana mga igsoon nga ang atong kinabuhi gikinahanglan nga dunagyoy magahatag kanato sa pagpasabot o sa pagtudlo alang kanato aron kita makahimo sa pagkat-on. Mao ni nga ang tawo nga willing nga magkakat-on usa ka katawo nga siya mahimo nga kasaligan. Ngano man makahibalo siya og unsay angay niyang pagabuhaton, masayod siya kung unsa ang iyang rules diha sa iyang maong buluhaton. Ngano tungod kay nahibalo siya og nakasabot siya sa gitudlo alang kaniya sa iyang agalon. Mao ni nga gikinahanglan alang sa matag usa. Ngano man ang Dios mismo nag-ingon nga umari kamo kanako og pagtuon kamo gikan kanako. Kaya naman sa Isayas ug sa Usyas, ang iyang mga katawhan ginadlaglag tungod sa kakulang sa kabalo. Ang iyang mga katawhan ug ang mga halandon nga bihag og nabad-an og namatay tungod kay nagasalikway sa kahibalo. Mao ni mga igsoon, kung ang tawo nga dili mudawat sa maong katudloanan o panambagon, dili gayod siya muuswag. Matud pa sa proverbio, ang di tawo nga dili mudawat sa mga pahimangno mamatay. Nga naman tungod kay diha sa mga pahimangno ug pagtudlo anaa ang kaalam. Og ang mga tawo nga dili giunsa to pagistorya, kung ang tawo mudawat sa mga panambagon, siya magmalampuson kung mabuhi siya. Mao ni nga ngano man tungod kay anaa man ang kahibalo, anaa ang kaalam, mao may magahatag kanimo sa pagtudlo unsaon nimo sa pag-maintain ang alang sa imong performance at ubangan diya sa imong agalon. Ang atong agalon mga igsoon mo ang Dios. Ang atong agalon dili tao. Ang atong gihimo nga agalon nining kalibutan na dili mga katawhan. Kay kun katawhan ang atong hatagan sa dakong pagtagad, ingon nga agalon nato, wala gayud kitay kalabutan sa mingharian sa Dios. Nga mao kini nga gikinahanglan kini nato sabton kay ngano kining maong mao katong katudloanan nga atong gisgutan, usa ka sambingay nga gihatag sa Dios nga angay nato masabtan, nga ang sambingay nagaingon nga ang sambingay usa ka kalibutanon nga sugilanon apan adunay langitnon nga kahulugan. Langitnon nga kahulugan. A parables is an earthly story but heavenly meaning. So dunay langitnon nga kahulugan. So kining atong agalon nga atong gialagaran, mao kini ang tag-iya sa panambutan. Mao kini ang nagahatag kanato sa kinabuhing walay katapusan. O mao kini ang nagaandam alang sa atong kaluwasan. So mao kini ang hatagan nato og dakong pagtagad nga ang atong agalon nga atong gialagaran malipay og dinhi kanato. Tungod kay kun kita maghatag lamang sa pagpalipay ngadto sa mga tao aron kita pagadaygon, ang Biblia nagatug-an alaot ang tao
nga kun siya pagadaygon. Halaot siya. So, mo ni nga kinahanglan nato na siya atong hatagan og pagsabot ang pulong sa Dios aron kita magtubo ang atong kaalam diha kaniya. So ning kagabion atong ipadayon kadto teachable sunod matod pa sa teachable able and willing to learn, capable or of being taught, capable of being taught, apt and willing to learn. Nya ang ikatulo, desire to minister. So nagiskutan ka na nato kagabi uban ang servant's heart nga adunay daghan nga dunay mga katawhan karon nga sa ilang tinguha nga doon na sila tinguha nga mualagad apan pakita lamang nga sila nag-alagad. Mo na giingon sa Dios nga mga maot kamong mga eskribag parisiyo. Mo kana ang giingon sa Dios nga ang ilang gipakita mo lamang ang pagpasundayag as a servant of God. But deep inside dili di ay nga naglalang sa mga dautan nga mga. So naisgutan kini nato kagabi og duna kini mga pagpanghimatuod dinhi sa balaang kasulatan. Nga mga tao nga gustong mulabaw sa tanan. Nga mga tao nga naninguha nga mo'y mulabaw sa tanan. Og sa diyang mahimo na siyang labaw sa tanan, iya nang pangigihan ang mga katawhan nga nag-alagad sa Dios nga tinudanay. Og bisan pa sa iyang mga silbi mentor diha kaniya sa iya aron siya makakat-on sa mong kaalam og kabalo may tungod sa pulong sa Dios, wala na niya ilha. Og bisan pa ang mga kaigsuunan iyang gipagawas sulod sa iglesia. Mo kana si Diotrephes. Mao kana si Diotrephes nga atong gisgutan diha sa ikatulong Juan bersikulo 9 nga diin siya sa dihang nakakaton tungod kay nakita niya nga gusto niya og tinguha niya nga siya mahimong labaw, magdagpakalabaw. Mao ni nga nagpakita siya sa mga katawan nga si alagad sa Dios apan sa iyang kasing-kasing dunot diay. Mo ni giingon sa 2 Timoteo 3:5 nga nagbaton sa dagway sa tinuhan apan nagapangimakak sa gahom niini. Ug matod pa ni Apostol Pablo, likayi kining maong mga tawhanan. Mao ni nga ang gipangita sa Dios kadtong sama kang Apostol Pablo, kadtong sama kang Timoteo, sama kang Tito, sama kang Archipus, kang Onesimus, kang Tychicus, nga sila bisan sa kamatayon martyr sila kini mga tawanan mga martyr ni church martyr ni sila during the time of Nero gipang beheaded din sila gipangmutla ni sila og ulo tungod sa ilang pagpamatuod sa pulong sa Dios sa kamatuoran. Og tungod kay sa panahon ni Nero pigot kayo ang ilang panahon giluto sila og sila giputlan sa ulo. Mao kini si Onesimus o wa ko masayop. Mao kini igsoon ni Apia or anak nga asawa anak ni Pilimon nga silang tanan gipangputlan sa ilang ulo. Mga alagad sila sa Dios. Kini si Tychicus usa kini ka unang abot or unang kabig sa pagwali ni Apostol Pablo din sa Asia. Nga mao ang iyang gihatagan og gihimo ng disciple aron sila mag-aalagad sa Dios og sa tibuok niyang panimalay. Iyang gialagad ang Dios og iya usab nga giamumahan, gialagaran ang mga balaan. Unsay but pasabot gialagaran ang mga balaan. Iyang gihatagan og mga maayong pagtagad og iyang gisuportahan ang ilang ministry tungod sa iyang pagkakabig diya sa pag-alagad sa Dios. Mao kini si Tychicus. So sa English ay Tychicus.
Oh. Pero sa Bisaya si Tikiko, mao na nga sa iyang kinabuhi, ha? Naghatag siya og desire, ang iyang desire mo gyud ang pagtabang diya sa pagpalapad sa buluhaton sa Dios. Oh, mao na nga siya gipiyalan ni Apostol Pablo nga sila pagasugoon ngadto sa mga kaiglesiyahan, nga sila mo ay maghimong maglalantaw. Kauban na nila si Timoteo. Mao ni nga kining mga tawhana didedicate ang ilang kinabuhi ngadto sa buluhaton sa Dios. Aron ang buhat ang ilang pagbuhat makita gayon sa tanan nga ang ilang pagbuhat dili alang sa ilang kaugalingong kay mayaan kun dili mahimaya gayon ang Dios nga ilang gialagaran. Mao ni gitawag og servant's heart, nga dunay desire nga mag-aalagad ngadto sa mga katawhan. Pero kadtong mga tao nga ang ilang tinguha mo lamang ang ilang pangalan nga mulabaw, mainon ang ilang pangalan ingon nga nag-alagad sa Dios aron sa pagpaburot sa ilang kaugalingon. Sorry nga ang Dios wala gyud mahimot ni anang klasis pag-alagad. Tungod kay dili giingon dito sa unang Korinto 4 nga ang gingharian sa Dios. Ug ako masayop sa tong bersikulo, ang gingharian sa Dios dili hinimong palabas kun dili hinimong sagam. So kung ang imong pag-alagad ipaagi lamang sa pagpalabas or sa imong pagpasundayag, dili mahimuot ang Dios kanimo. Kay gipangita sa Dios ang kadtong mag-alagad binaagi sa bugos nimong kasing-kasing, bugos nimong kusog og sa tibuok nimong kinabuhi, kalag og espiritu nga gikinahanglan kana nga mao kanay muduyog diha sa imong pagpaningkamot alang sa pag-alagad nimo diha sa Dios. Mao ni mga igsoon, kun imong lantawon si Diotrephes nga nag-alagad og nagpakita nga nag-alagad kunoy siya sa Dios, dili gyud Dios ang iyang gitinguha, kun dili nga gitinguha nga mahimaya og malagaran, kun dili nagatinguha siya nga siya pag-aalagaran. Ngano gusto man siyang maghawod sa tanan. So kung ikaw maghawod sa tanan, ikaw ang mahimong ulo sa tanan o ikaw na ang magmando sa tanan. So ikaw na'y mahimong alagaran sa tanan. Unsay giingon ni Ginoong Hesus dito sa Mateo 20:25 gikan adto 28. Nga ang mga hintil na nahimong nagpakahari. Ang mga kadagkuan nagpakahari ngadto kanila. Oh. Og nagiyon si Ginoong Hesus, dili kini may tabo kaninyo. Kay kun si bisan kinsa ang magustong mahimong hawod, mahimo siyang sulugoon sa tanan. Og si bisan kinsa kadtong magahimong labaw sa tanan, mahimo siyang ulipon sa tanan. Mao ni nga opposite kaayo sa maong pagtudlo ni Ginoong Hesus sa maong panghitabo sa kinabuhi ni bisan kinsa nga nagtinguha nga maingon nga naninguha sa maong katungdanan nga mahimong labaw sa tanan og halangdon sa tanan. Ngano nagaingon diri sa Mateo 20:28. 25. Apan gitawag nila sila ni Jesus ngadto kaniya ug miingon siya kanila, kamo nasayod nga ang mga punuan sa mga hintil na nagpakagalon ngadto kanila ug ang ilang kadagkuan nagapakahari ngadto kanila. Hintil, dili mga Hudiyo, dili mga Diosnon, dili mga Kristohanon, kundi hintil, walay Dios, walay balaod ug walay labot sa kaluwasan. Oh. Mao kana ang hintil, walay Dios, walay balaod ug walay labot sa katilingban nga sa iya sa Dios
og walay labot sa kaluwasan. Apan ang mga hintil na ang mga kadagkuan na nagpakagalon ngadto kanila, ang ilang kadagkuan nagapakahari ngadto kanila. Unsay giingon ni Ginoo, dili kini mahitabo kaninyo. Hinunoa, bisan kinsay gustong magdako kaninyo, kinahanglan mainyo siyang sulugoon. Si bisan kinsang gustong magdako, mahimo siyang sulugoon sa tanan. O bisan kinsay gustong maghawod kaninyo, kinahanglan mainyo siyang ulipon. Mainyo siyang ulipon. Kung gusto kang mahawod sa tanan, hawod ka sa tanang buluhaton, nga ang tanang tao makahimo sa pagsangpit ug sa pagpamalihog kanimo. Ngano, mahimo kang ulipon sa tanan. Mao ni. Pero si Diotrephes, mga igsoon, nangigi na tungod kay gusto na nagpakalabaw sa tanan. Nagpakalabaw sa tanan. Unsay giingon ni Ginoo, dili kini mahitabo kaninyo. Kay kung mahitabo kini kaninyo, dili kamo akong alagad. Klaro kay na, kay ngano, nahitabo man ninyo nga gisupak man ni, supak man si Ginoo Hesus aning mga pangabutan. Og ang duna pay giingon sa Hebreo 5:4 nga walay tao nga manganay sa payluna siyang kaugalingon sa maong katungdanan. Hinunoa ang Dios mao'y magapayluna kaniya sama kang Aaron, mga nagtawag kaniya. Sama kang Aaron, ang Dios mo'y nagatawag kang Aaron nga mahimong labaw nga saserdote. Labaw nga saserdote, dili saserdote lang, kundi labaw nga saserdote, high priest. So, dili ang tao mo ay nagpili kundi ang Dios. So, nga naman, tungod kay nakita sa Dios ang imong kasing-kasing, ang willingness o ang servant's heart nga kanang gitawag og desire to minister or to serve the people of God. Mao ni nga sa atong kinabuhi, mga igsoon, nga ingon nga kita naning kamot, ingon nga ang Dios mo'y atong hatagan sa mga himaya sa atong pagpaningkamon og magpakita kita ngadto sa Dios nga usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw. Nga nag-ingon dito, paningkamuti pag-ayo sa imong kagalingon sa pagpakita atubangan sa Dios nga usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Mao ni mga igsoon, paningkamutan nga naman kay ang Dios mao'y atong gihatagan sa maong pagdayeg ug paghimayan. Ug ang Dios mao'y magauyon ni ana, mao'y maga-approve ni ana. Kay nag-ingon ang Biblia sa English, study to show thyself approved unto God. Approved unto God. Gikinahanglan nga pag-auyunan sa Dios ang imong pagtuon diya sa imong kinabuhi. Magtuon, study to show sa pagpakita. Pero dito paningkamuti sa pagpakita, dito study. Ngano, rightly dividing the word of truth. Nga sa hustong paagi magbahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. Mo ni mga igsoon nga kining atong pagpangalagad sa Dios, di kinahanglan kini nga diha gayon inubanan sa duyog sa gugma og ang Espiritu Santo magaduyog usab niya. Praise God. Mao ni mga igsoon, magapadayon kita o magabasa ako sa atong pagtagad karong gabi kagabiuna dinhi sa sulat ni Apostol Pablo dinhi sa Colosas. Nagaingon din Colosas Kapitulo 3 versikulo 14. Og labaw na ining tanan, isulod ninyo ang gugma nga mao ang nagabugkos sa tanan ngadto sa usa ka hingpit nga panagkaangay. Otrohon ko, og labaw na ining tanan,
Isulod ninyo ang gugma nga mao ang magabugkos sa tanan ngadto sa usa ka hingpit nga pagkaangay. Dalaygon ang Dios sa iyang pulong mag-ampo. Labing balaan og silimbangon na mga Dios. Dalaygon ka ning kagabion amahan. Salamat din kagabion nga ikaw nagahatag na usab kanamo og opportunity amahan nga din kami magahisgot og magatuon sa imong pulong Ginoo. Nga ikaw magahatag kanamo sa dugang kaalam ug kabalo uban sa pagsabot sa imong pulong nga ihatag usab kanimo karon sa matag usa kanamo ang gamahait nga panabot aron sa pagtugkad sa mga tinagong butang nga imong ipadayag din kagabion amahan. Og ikaw magapanalangin sa matag usa nga nagapaminaw og nagapatalinghog uban sa pagdawat sa imong pulong nga magahatag kabag-uhan sa kinabuhi, magahatag sa kalipay o magahatag sa kagawasan gikan sa pagkaulipon sa kasalanan. Nga din ikaw magahatag sa buhing paglaom sa kinabuhi nga mao ang kinabuhing dayon nga imong giandam alang sa matag usa. Dalaygon kamahan nga magapanalangin niya aning mga katawhan karon nga nagahatag sa pagtagad ding pulong nga among patalinghugan karon. Lord, panalanginan mo ang matag usa kanamo. Salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. So dalaygon ang Dios mga igsoon, magpadayon kita sa ato ang atong programa nga nagaingon si Apostol Pablo. Naglabaw ni ining tanan matod pa sa English, above all these things put on charity, which is a band of perfectness. One what ako memorize. Above all these things put on charity, which is the band of perfectness. So sa Bisaya, og labaw niining tanan, isulob ninyo ang gugma nga mao ang magabugkos sa tanan ngadto sa usa ka hingpit nga pagkaangay. Mao kini mga igsoon, og maghisgot kitag pagkaangay. Hingpit nga pagkaangay, og maghisgot kita og pagkaangay mga igsoon. Og aritas mga tulunggon, doon na siya'y saktong pagkaangay. Kung aritas gitara, ang gitara gani mga igsoon kung dili maangay, nindot ka mo kanta, mawad-an ka sa gana. Nga naman, tungod ka ang imong tulunggon, dili angay, kung dili yabag. Kung ari ka sa drum, ang imong drum, kung dili gani siya maangay, dunay basag, dunay murag yabag, o dili usab maayong paminawon ang iyang tingog. So, kung arita sa hingpit nga pagkaangay, but pasabot maayong pagkaangay, tagnin ang tingog nindot paminawon. Maayong pagkaangay, ilabi na gyud og hugot nga pagkaangay. Amen. Nindot kay mga igsoon. Pero unsa man ang magahatag sa hingpit nga pagkaangay? Labaw nining tanan o labaw nining tanan. Unsa to? Put on the charity. Isulob ninyo ang gugma. Isulob ang gugma. What is gugma? Kung sa other word, charity. Caritas. And Latin word caritas. So, mo ni nga ang gugma mga igsoon, mo kini ang nagahatag kanato diya sa hingpit nga pagkaangay. Duha kini kabutang, charity and perfectness. Nga mao ay magahatag kanato diya sa panaghiusa. Dili kita makahimo sa espirituhanong panagkahiusa kung wala diha ang gugma sa usag-usa. Praise God. Mao kini nga gikinahanglan alang sa matag usa nga
kung kita magahatag diha sa Dios, ana agyod ang gugma. Kung kita magaduol diha sa Dios, ana agyod diha sa gugma. Kung kita mag-aalagad sa Dios, pinasikat kayo gikan sa gugma. Dili ka makahimo sa pagminyo, dili ka makahimo sa unsang butang nga pagbuhat og maayo kun dili nimo ipasikad diya pinagi sa gugma. So dunay mga maayong butang nga paghimuon sa mga tawo nga dunay walay gugma. Ang maong pagpasikat, gugma sa pagpasikat, dili iya sa Dios, kun dili kalibutanon nga pagkahigugma. So ang gipangita sa Dios mo kanang gugma nga tinud-anay diha kaniya. Kanang gitawag og agape love. Mo kana ang charity. Agape love is charity. Mo kana ang God's love. So kung imong tun-an og atong susihon unsa ang gugma, sa ako lang gikayon kaganiya, mo ang Dios gugma. Kinsa ang gugma? Ang Dios mo ang gugma. Og unsa ang gugma? Kanang gugma nga walay sama. Mao na nga kung imo jung tan-awon ang gugma, ari gyud ka mudagan diri sa unang Korinto 13:4. Bisan pa diri sa uno hangtod sunahan. Ha? Og matod pa niya, kung ipanghatag ko ang tanan kong katigayunan, o kung itahan ko ang akong lawas aron pagasunugon ay gugma, kini dili magpulos kanako. Bisan pag unsaon nimo hatag, ihurot nimo imong katigayunan ug panghatag. Bisan pag itahan nimo kagalingon, unya pagasunugon, pero walay gugma. Walay gugma, dili kini magpulos kaniya. So gikinahanglan mga igsoon, kung atong tan-awon didto sa usa ka babaeng balong nga nagapanampok sa iyang kasing-kasing ang dughan, nga nagdala sa iyang halad ngadto sa halaran, og ang kauban niya sa paghatag sa mong halaran naghulog dito sa halaran, mao mga parasiyo. Unya ilang gipasundayag ang ilang mga sinubre nga paghatag dito sa halaran. Apan ang usa ka babaeng balo mga igsoon, mga nagapanampok sa iyang kasing-kasing, pasabot pinaagi sa iyang kinasing-kasing nga paghatag, og si Ginoong Hesus nagaingon, nasayod ko kinsa ang nagahatag sa tinud-anay. Usa lamang ang nagahatag sa tinud-anay, gikan sa kasing-kasing. Wala mag-ila og pilay amount. Wala magsugod og pilay mong paghatag. Ang gisukod sa Ginoo, ang gisukod sa Dios, kung unsa ka kinasing-kasing ang imong paghatag, og sa nakita sa Dios, ang nagahatag sa tinud-anay, kadtong nagahatag nga gikan sa kasing-kasing. Mo'y giingon sa Korinto, God love a cheerful giver. Cheerful giver, malipayon nga maghatag. Uban sa gugma. Mo ni mga igsoon nga, kung ang gugma na gani gikinahanglan, ari ta sa gugma daghan kayong sanga. Kinadaghan ng sanga ang duang gugma. Kung mag-ingon tag gugma, gikan sa imong kaugalingon, ngadto sa imong silingan, ngadto sa usag-usa, ug ngadto sa imong kaaway, imong higugmaon kana. Praise God. Mao kanay gingon sa Biblia. Nga bisan pag imo ka ng kaaway, imo ka ng pakanon,
Kay matod pa sa Roma, sa diyang imong kanang pagabuhaton, nagahimo, nagatapok kag baga sa iyang luhan. Ngano, tungod kay dili sayon nga pagabuhaton ang pagpakaon sa imong kaaway, pinaagi sa gugma. Og dili usab sayon ang paghigugma sa imong kaaway. Higugmaon nimo imong kaaway. Pero kung imong tan-awon mga igsoon, diha sa espirituhanon nga aspeto sa kinabuhi, kung imong tan-awon ang number 1 nimong kaaway nga imong buntugon, mao ang imong kaugalingon. Ang atong kaugalingon mo'y number 1 nga angay natong pagbuntugon. Nga naman, matinguhaon ang espiritu apan maluya ang lawas. Ha? Matinguhaon ang espiritu apan aluya ang lawas. Kinsa man ang nagdala sa espirituhanon nga pagkinabuhi, mao kini atong lawas. Oh. Mabitaw na usahay nga diya sa sulod sa iglesia, diya sa sulod sa balay tigumanan, panahon sa pag-Bible study, panahon sa minsay o pagwali, imbis kay mao kanay pinaka-importanting parte sa atong panagtigom, kay kita magatuon o kita magapatalinghog sa minsay sa pulong sa Dios. Apan ana nga point mga igsoon, kasagaran ana agyod ang mga kakatulgon diha. Yan naman. Matinguhaon unta ang espiritu apan luya ang lawas. So, mo kanay angay nimo overcome diha sa imong gugma ngadto sa Dios. Tungod kay diha ni ana pinaagi sa imong pagbuhat, makita nimo, mapadayag nimo ang imong pagbati kung unsa ang imong pagbati diha sa imong gialagaran. Kana kung kita i-consider nimo ang atong kaugalingon, ingon nga maoy kontra diha sa espirituhanong pagkinabuhi. Mao bitaw nga kinahanglan nga ang atong kaugalingon ato kining i-train, mao kini si Ginoong Hesus, nagakahugo ang akong lawas. O gipanton ko ang akong lawas, gibunog ko ang akong lawas, gibunog buto sabot gipanton. Nga apan ang akong kinasuluran ginabag-o sa adlaw-adlaw. Ginabag-o sa adlaw-adlaw. Tungod kay wala niya hatagi og higayon nga ang iyang tawhanon nga pagkinabuhi niya sa kinabuhi maoy magadaog diha sa gugma sa Dios, sa iyang pag-alagad sa Dios. Mao ni mga igsoon, kini kung imo kining basahan kining atong nabasa aniha, kung ari ta dire sa ibabaw, ingon niya sa Dios, kamo mga pinili, balaan o ginigugma, nan isulob ninyo ang pagkamabination, pagkamapuanguron, pagkamapaubsanon, kaagop o pailob, nga mag-inantusay ang usa sa usa kaninyo, ug nga kun aduna may pagmahay sa usa batok sa usa, magpinasayloay ang usa sa usa. Maingon nga ang Ginoo, nakapasaylo kaninyo na kinahanglan kamo usab magapasaylo. Nga naman tungod kay ang Dios may atong panagina, ang Ginoo man ang atong panagina, matud pa ni San Juan nga siya ang atong panagina. So iya ganing gitahan ang iyang kaugalingon, aron lang ang matag usa mapasig-uli ngadto kaniya. Nga mapasig-uli, pinaagi siyang gugma aron ang matag usa makabaton diya sa pasig-uli gikan sa iyang mga kalapasan o kasalanan. Mauni nga ang atong kinabuhi may sama usab niya nga kita magasunod sama sa gibuhat sa Dios. Ha? Kinahanglan nga adunay
pagka mapainugsanon, pagka mapuanguron, pagka mabination, kaaghop og pailob. So, kining pagka mabination mga igsoon, kana bunga kana sa gugma. Bunga kana sa kay ngano duna kay pagbati, feelings diya sa uban. Dunay feelings nimo nga nibati gyud ka, ni-feel ka nga ikaw dunay kaluoy, dunay pagbati sa paghigugma kaniya, ingon nga usara kita diha sa lawas ni Kristo. Oh, dunay pagbati diya kaniya. So, og ang pagkamapuangoron, adunay respeto puangon mo, but pasabot respeto. Kay kun wala kay respeto, wala kay puangon. So gikinahanglan tungod kay aduna man kitay gugma, nagahatag kitag maayong pagtagad ug maayong pagtahod ngadto sa usag-usa. O ang pagkamapaubsanon nga bisan usahay adunay mga tag-as o dunay dili malikayan nga mga panghitabo nga angay unta ikahipahiubos nimo og ikaw angay nga ma-offset or unsa ang imong pagabation. Kinahanglan nga ang atong kinabuhi magapabilin nga neutral og diha sa tubangan sa Dios. Magapabilin ang atong connection diya sa iyang gahom nga kita makahimo sa pagpaubos bisan pa og kita pagabi ay biay. Mao ni nga sa atong kinabuhi ingon nga nag-alagad sa Dios, kung walay gugma mga igsoon, kung wala kita magaila sa Dios, dili gayud kita mabugtos diha sa hingpit nga pagkaangay. Kining hingpit nga pagkaangay, hingpit means perfectness. Oh, perfectness. Mao kana ang pagkahingpit yun. Ingon ta nga nabuo, na matarong ka in perfectness yun. So, kadus aman ang tao nga mahimong mamahingpit. Sa dihang ang iyang kinabuhi, mahimong mamahingpit diha sa tubangan sa Dios. Nag-ingon ang Biblia, nag-ingon ang pulong sa Dios nga ang tibok kasulatan gituga nga may kapuslanan. Unsa kadto? Ang pulong sa Dios gituga aron sa pagpanudlo, pagpamadlong, pagpanulid o pagmatuto. Aron ang tao sa Dios mamahingpit o masangkapan aron maggamit sa maayo, tanang maayong bulaton. So, diha sa pagkahingpit mga igsoon, dili mahingpit ang tao pinaagi lamang sa iyang kaugalingong pagbulutan. Nga naman, tungod kay ang tao mga igsoon, bisan pag mag-inusara ka, bisan pag ikaw ra usa sa tibok nimong panimalay, sa imong panimalay, bisan pag ikaw ra usa sa imong lawak, aduna gayud gihapoy mga sala nga moabot kanimo. Nganong moabot tungod sa imong una-una. Tungod sa imong una-una moabot bisan unsa og makahimo kag una-una nga bisan unsa. So, aduna gyapon sala. Pero kung ang pulong sa Dios magadulot dinhi sa matag usa ka, kung unsa ang imong weakness, imong pagaputlon, imong pagatudloan ang imong kaugalingon, kung unsa ang imong mga binuhatan nga dili maayo, imong pagaputlon ug imong tuliron. Mao kana og unsa ang angay nimong kalabuton nga maayong mga gawi, mao kanang imong kaugalingon, imong imatuto pinaagi sa pulong sa Dios aron masingpit ang maong atong kinabuhi. So, unsa man ang perfectness, mao kana ang pagkahingpit
kanato katubangan sa Dios. So dili mo puyo ang balang espiritu kung kita dili mamahimong. Dili mo puyo ang balaang espiritu kung ikaw adunay sala nga gitago-taguan sa imong kinabuhi. Dili mo puyo ang balang espiritu sa imong kinabuhi kung ikaw dunay mga butang or dunay mga gawi nga wala pa nimo mabag-o o wala nimo gimatuto ang imong kagalingon. Pinaagi sa pulong sa Dios. Mao ni mga igsoon nga gikinahanglan anak kana alang kanato. Kay nag-ingon ang Hebrehanon, let us go on into perfection. Hebrehanon 6:1, let us go on into perfection. Dili lamang kay magapabilin, magabalik-balik kita sa daunang mga katudluanan. Oh, matod pa dire sa Hebrehanon 6:1. Oh? Busa biyaan ta tana ang naunang mga tuluuhan mahitungod kag Kristo. Og manag-uswag kita ngadto sa pagkahamtong sa dili na pagpahimutan pag-usab sa sukaranan sa paginulsol gikan sa patay nga mga binuhatan og sa pagtuo ngadto sa Dios. Mato pa dinhi. Manag-uswag kita ngadto sa pagkahamtong. Sa Bisaya mao ang pagkahamtong. Sa lain nga pagkapulong diya sa pagkahamtong mao ang pagkahingpit. Og sa lain nga pod nga word dito sa English, ang hamtong og ang hingpit mao ra kana siya ngadto sa perfection. Perfectness or perfection. So, diha sa pagkahamtong, mao kana ang diha sa level sa imong kinabuhi, anaa ka sa pinaka-top sa imong estado sa kinabuhi, diha sa imong kondisyon sa imong lawas, diha sa pagkahamtong. Buot pasabot, anaa nimo ang saktong kusog, anaa nimo ang imong insaktong pagkahamtong sa paghunauna, pagkahamtong sa inistoryan, sa pagkahamtong sa imong mga binuhatan. Tungod kay anaa diha, naa ka sa pinakatap. Og kung nabuwak pa, naa ka sa bloom kayo, bloom kay ka. Anaa ang perfection diha sa maong kinabuhi. So, sa atong pagkinabuhi, nagaingon dito nga magauswag kita ngadto sa pagkahingpit. Buot pasabot, perfection is completeness. Kompleto. Oh, diya sa pagkakompleto. Buot pasabot kung kompleto, walay mailiw. Walay mailiw. Matod pa din perfectness is having no mistake, completely correct, being entirely without fault or defect. Without fault and defect. Walay sayop o walay epekto. Walay depekto. Mo ni mga igsoon niya, mao kana ang perfectness. Nga nagayon pa diha sa uban pa nga butang nga imo entrego, walay kulang, intact gyud na siya. Wa gyud na siya kulang, way sobra, walay kulang, intact. Onya kun ari kas butang naa gyud niya, walay sami, unblemished. Unblemished gyud na siya. Buot pasabot, naagyod niya ang perfection. Mao kana dili kita mahimong hingpit kung kita wala diha sa gugma sa Dios. Mao ni mga igsoon nga gikan sa atong gitun-an sa mga nangaging mga gabi, mao ang pagkahimong pinialan
og kasaligan gikinahanglan gayud nato nga kita magabuhat pinasikad diha sa gugma aron ang atong kinabuhi may dangat ngadto sa pagkahamtong og sa pagkahinto nga maong gitawag og perfection or perfectness. Kay nga naman tungod kay mao kini ang gikinahanglan alang diha sa Dios ingon nga nag-alagad ngadto kaniya. Mao ni nga nagaingon dito sa Mateo 5:48. Nagaingon din busa kamo kinahanglan magmahingpit ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langit. Gikinahanglan nato nganuman tungod kay ang atong Ginoo mo'y atong panag-ingnan. So kay hingpit man siya, unsa ang requirements dito siyang gingarian? Walay kunot, walay buling, walay mansa. So perfect yun na siya. Og ang maong kaluwasan unsa katong sa Pedro, dili mabuling, dili malaws. Dili mabuling, dili malaws. Ginatipigan ngadto sa langit. Mao ni nga magmahingpit ang matag usa. Busa kamo kinahanglan magmahingpit ingon nga nga hingpit ang inyong amahan nga langit. So gikinahanglan kana alang kana with matod pa be ye therefore perfect even as your Father which is in heaven is perfect. The word implies full development, growth into maturity of godliness. Matod pa, full development, growth into maturity of godliness. Diha sa pagkahamtong sa pagka-Diyos nun, not in sinless perfection, kundili pinaagi sa pagka-Diyos nun nga pagkahingpit or pagka-Diyos nun nga pagkahamtong. So, unsay giingon sa Efeso 4:12, for the perfections of saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ. So, nga naman tungod diha sa mga gasa sa Dios, diha usab ipahiluna sa iglesia aron ang iglesia sa Dios mamahingpit. So, mao ni mga igsoon, unsa ang mga gasa sa Dios? Unsaon nga ang mga iglesia sa Dios mamahingpit? Kung magkulang matud pa sa Pedro, kung sibisan kinsa katong makulangan, siya buta og igo lamang siya makakita sa dulo. O ganit na limot na siya nga nahinluan na di ay siya sa iyang mga karaang sala. Busa, sa labi pang masiguro ang inyong pagkatinawag o pagkapinili. Busa, yun sa tupang istorya, nakalimot ko. Atong basahon. Kay kining maong pulong mga igsoon, nagbahatag yung kinin nato. Busa mga igsoon, paningkamuti sa labi pagayod nga masiguro ang inyong pagkatinawag o pagkapinili. Kay kun inyong himuon kini, dili gayod kamo mahulog. Unsaon kanang dili makulangan sa gi-required sa Dios alang sa atong kaluwasan. Kay dili kita makasulod ngadto sa garingarian kun dili kita mahimong hingpit. Kung dili kita mahimong hingpit, ang Dios hingpit nga atong amahan nga langit. So, nag-ingon, biyaan na tanaw ng mga katudluanan, kundili manag-uswag kita ngadto sa pagka hingpit or pagkahamtong. Hamtong na gani mga igsoon, ugdang og pamuot. Ugdang og pamuot. Adunay laglom nga mga pangunawna og laglom nga mga pagsabot diha sa laglom nga mga pinulungan. Puro laglom.
Mao ni mga igsoon nagikinahanglan kini alang kanato sa dugang pagsabot o kung kita nakulangan sa pagsabot sa kaalam. Nagaingon ang Biblia papangayo asa aron ang pulong sa Dios atong masabtan, aron ang pulong sa Dios magapamuhat dinhi kanato, aron ang pulong sa Dios maoy magadominar kanato ug mahimo kitang hamtong diha sa pagka-Dios no. Kay mao kana ang tinguha sa Dios alang sa matag usa kanato. So daghan karon mga igsoon nga kung makakita ka buhato sa simbahan, okay na. May nag-uli sa simbahan, pagikan sa pagsimba, unsa na buhaton, okay ra gyapon. Nga naman tungod kay wala siya mahimo. Gihimo lang niya ang iyang pagpangalagad niya, okay lang, murag ka nang ipag-istorya nga taken for granted. Nga pwede okay, pwede dili. Wala. Mo na mga tao nga giingon nga nagbaton sa dagway sa tinuhan apan nagapangnakat sa gahom. So dili ka na welcome sa Dios. Nga naman palikayan gani bisan pa sa pagkigsalo kanila sa pagkaon gidili ka na sa Dios. Diyan ang klases mga tao. Mao na bisan pa sa paglamano dili ka na siya angay paglamano. Likayan kana matod pa ni Apostol Pablo sa Tesalonica aron mubati siya sa kaulaw. Mao ni nga di kinahanglan nato kini nga atong masabtan ang pulong sa Dios. Nga diin ang tinguha niini aron sa kita makasabot diya sa hingpit nga pagkasabot pinaagis sa langit nung pagsabot atong tinguhaon nga ang balaang espiritu mo'y magadiktar kanato ngano kay ang balaang espiritu mo'y magatug-an kanato sa kamatuoran. So kung anaa ang balaang espiritu ang kamatuoran atong maskapot ug masayran ug ang pagkahingpit atong makabuot mga igsoon. Dalaygon ang Dios din kakabion mga igsoon nga din ang iyang pulong gikinahanglan gayud nato nga magahatag kanato sa kinabuhi, nga ang iyang pulong nga mo'y magatudlo kanato gikan sa atong mga sa kakulang kanato sa kahibalo ug kaalam, nga ang iyang pulong mo'y magatulid kanato gikan sa mga sayop natong mga pagtuo, sa mga sayop natong pagtulunan, sa mga sayop natong mga binuhatan, nga ang iyang pulong mo'y magatulid kanato gikan sa tanan natong mga buhat nga hiniwi nga mga binuhatan. Kung dili pinaagi siyang pulong kita mahimong matulid diha sa pag-alagad kaniya pinasikad sa iyang pulong o sa balaang kasulatan. Nga mao ang iyang pinaagi siyang pulong mga igsoon, kita mahimong mamatuto diha sa iyang pulong. Kay kung kita dili kita mamatuto sa pulong sa Dios, buot pasabot wala magpulos ang imong gititulo nga gingalan nga ikaw Kristohanon kung ikaw wala matuto sa pulong sa Dios. Mao ni ang kalabuton alang sa matag usa. Unsaon nga ang tawo mamahingpit atubangan sa Dios, gikinahanglan niya nga ang pulong sa Dios mo'y iyang hatagag dakong pagtagad, mo'y hatagan niya dakong pagtuon og pagsabot pinaagi sa gahom sa Dios aron ang hingpit mudangat dinhi sa matag usa kanato og kita mahimong masinangkapan og maggamit sa tanang maayong bulaton diha sa paghimaya og sa pagdayeg pinaagis pag-alagad nato sa atong agalon nga mga pumuluhan ng Dios. Salamat sa Ginoo ning kagabion mga igsoon nga dinhi ang pulong sa Dios nga nahidangat kanato karon mao'y mga hatag sa pagtudlo kanato nga magikinahanglan nga nga ang pulong sa Dios nga labaw nining tanan nga matud pa sa atong gibasa og labaw nining tanan and above all these things put on charity which is band of perfectness. Mao kana nga sa labaw nining tanang butang ug labaw nining tanang butang isulob ninyo ang gugma nga mao ang nagbugkos magabugkos
sa tanan ngadto sa usa ka hingpit nga pagkaangay. Pagkaangay buot pasabot ug atong laing term sa pagkaangay mao kana ang pagkabahin. Matud pa sa pulong sa Dios sa Timoteo sa rightly dividing pag-angay. Kung ari kas instrumento, di kinahanglan nga adunay hingpit nga pagkaangay. Aron sa pagkaskas nimo mga igsoon, anaa ang harmonya sa tanang kwerdas og nindot alang kanato paminawon. Ingon usab ni ana ang mga katawhan sa Dios kun anaa di sa gugma, hingpit ang pagkaangay og hingpit ang atong paghatag himaya nato sa Dios, og ang Dios magahimo sa pagkalipay sa iyang mga katawhan og siya magapanalangin usab sa iyang mga katawhan. Mao kini mga igsoon nga angay natong paninggamutan. Niining atong kapanahonan nga niya sa kahinapo-hinapos nga kapanahonan sa atong bisan sa atong kinabuhi. Nga bisan pa wala kita may sayod kung ano sa kutob ang atong kinabuhi. Mao na nga gikinahanglan nato sa atong kinabuhi nga kita mag-andam. Mag-andam, maningkamot nga ang pulong sa Dios ug ang balaang Espiritu puyo sa atong kasing-kasing og sa atong tibuok kinabuhi. Ngano kay kun unsa ang dagaya sa imong kasing-kasing, mausab ka na ang magagula gikan sa imong baba. So kung dagaya ang pulong sa Dios, dagaya diha ang balang Espiritu, ang Espiritu pulong og kinabuhi. Kung ang pulong sa Dios dagaya sa imong kinabuhi, mao kana ang Espiritu nga pulong og kinabuhi og ikaw magaistorya sama sa sinultihan sa imong Dios. May gingon niya sa ni Apostol Pedro nga ang alagad sa Dios magasulti sama sa sinultihan sa Dios. Mao nga kitang tanan mga igsoon, mahimo nga magkahiusa dili kita hiusa diha sa atong diha sa atong pag-alagad nga wa nagkahusa kita diha sa maong kongregasyon, kun dili nagkahiusa kita diha sa gugma sa Dios. Nga diha sa gugma sa Dios, di himo kita nga gibugtos pinaagi sa hingpit nga pagkangay. Salamat sa Ginoo ning kagabion. Hinaut ko mga igsoon ning atong kinabuhi karon nga niya kita sa pagpaningkamot karon sa pagpangandam alang sa atong kaugalingong kaluwasan, nga kita nagapaningkamot usab nga ang atong kinabuhi mahimong mahiuyon ang atong tanang buhat pulong gawi nga mahiuyon diha sa kabubuton sa Dios. Mao kana ang atong paningkamutan. Ingon nga mausa ka ehemplo, maayong ehemplo matud pa ni Apostol Pablo ngadto kay Timoteo. Sa gugma og sa kaputli, sa pulong ug sa gawi, mahimo kitang ehemplo sa tanan. Salamat sa Ginoo og dalaygon ang atong buhi nga Dios nga diin siya nagahatag kanato sa maong pagtulunan o sa maong mensahe nga gipadangat kaniya ning kagabion nga ang atong kinabuhi kinahanglan anaa gayud nato ipahimutang kanunay sa diha sa gugma sa Dios aron ang matag usa kanato magapuyo diha sa kalipay. Salamat sa Dios ug dalaygon ang iyang pulong. Magambot kita dalaygon ka Lord sa walay katapusan. Ginoo, mapasalamaton ako kanimo dako ng kagabihan. Tungod kay ikaw mahan ang nagahatag kanamo ning kinabuhi nga imong gihatag kanamo karon nga din ikaw nagahatag kanamo sa pagdominar sa among kinabuhi. Ingon nga imo kaming gihipili nga mahimong alagad diha kanimo. Nga ang matag usa kanamo Lord magapamuhat sumala sa imong kabubuton nga kami magatuman o magahibuhat nini nga ikaw mapasidunggan, ikaw maibayaw ang imong gamhanang buhat o mga katalingalaang buhat o ang imong gamhanang ngalan Ginoo.
nga din ang matag usa ka namo Lord makahimo sa pagdaig kanimong magakalipay diha sa imong gugma mahal. Himuha Ginoo ang imong pulong ning kagabion Lord nga dunay gahom nga magapabilin diha sa matag usa ka kasing-kasing sa mga nagapaminaw niini nga usa ka tinguhaunon sa kinabuhi nga mao nga magahatag sa maayong pagtagad niining mga butanga Lord aron ang matag usa ka namo mamahingpit og masinangkapan diha kanimo amahan aron ang matag usa ka namo nga dili gayud mahibilin niini sa panahon sa kasakitan kundi magauban kanimo diha sa panahon sa kalipayan sa tibuok namong kinabuhi uban sa imong mga saan. Dalaygon ka Lord ning kagabion nga magapanalangin ka sa matag usa nga bisan pa Ginoo sa mga pulong nga ilang nadunggan nga sila magmalipayon og sila magakalipay diha kanimo amahan. Salamat Ginoo ug dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. So ning kagabion mga igsoon ako man naman magapanalmilit na usab kaninyo nga sa matag gabi uban sa tabang sa Ginoo usahay dili na gyud makaya ang schedule tungod kay naagyoy mga kakulian apan sa nagapaningkamot gyud ako nga ang pulong sa Dios mahidangat dinhi sa matag usa kanato ingon nga mo'y atong kalabuton nga mao kanay pagkaon sa atong kalag mao kanang espirituhanon natong kalanon alang na kanato nga kita nangalagad sa Dios o mao kini nga atong hatagan sa pagduyog kining maong atong buluhaton ingon nga ang matag usa kanato magakalipay nga mga paminaw sa pulong sa Dios uban diha sa gugma. So mausap kini ang akong dinhi ra ko kutob mga igsoon usab ugma pohon sa samang takna nga ako makig-uban usab kaninyo mao kini ato ang programa The Word of Truth nga gikinahanglan nato gayud nga makabot nato ang kamatuoran ngano tungod kay kun anaa ka nato ang kamatuoran anaa ka nato ang kagawasan. So mao kini ang inyong alagad ang inyong igsoon nga magawali si Brother Dandan Lacerna magapanamilit kaninyo nga magaingon ang Dios magapanalangin kanatong tanan daghang salamat.